Ang Ginoo maanaa kaniyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus lumingon sa iyang mga tinunan. Ayaw ngayong inyong buhata ang inyong mga tulumanog sa reliyon, aron lamang makita sa mga tao. Kung ingnon ninyo ni ini pagbuhat, dili ka mo makadawat ugan kay gikan sa inyong amahan na atua sa langit. Busa kung muhatag kamo sa taong kabus, ayaw kini ipasigar mo ingon sa gibuhat sa mga hambugiro, sulod sa mga sinaguga ug sa kadalagan. Nagbuhat sila ini aron dayon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo na ang nagbuhat ang naghimo sa ingon gigantihan na. Kung galing mutabang ka sa usa ka taong kabus, himuha kini nga paagi sa bisan nga bisan ang imong labing suot nga higala dili masayod ini. Himuha kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtat-aw sa imong gibuhat sa tago moganti kanimo. Ug kung mag-ampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaaron ingon. Gusto silang magtindog o mag-ampo sulod sa mga sinagoga o diha sa mga estina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo, nagigantihan na sila. Apan kung mag-ampo ka, sulod na to sa imong lawak, uniatakpi ang pultahan o pag-ampo sa imong amahan na dili makita. O gantihan ka sa imong amahan na nagtanaw sa imong gibuhat sa tago. O sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita na nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaarong ingon. Nagsurusuroy sila, nagtutugod panagway, aron makita kayo na nagpuasa sila. Sultihan ko kamo, nagigantihan na sila. Kung magpuasa ka, paghilang puso panuglay, aron walay mahibalo na nagpuasa ka, gawas sa imong amahan na dili makita. O gantihan ka sa imong amahan na nagtanaw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga higara ko diha ni Kristo, niadtong Domingo, gisaulog nato ang Santissima Trinidad. Nag-awhat na nato sa pagpangandong sa kahiusa, usa ka Ginoo diha sa tulong ka persona. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Lakip sa pagpalantong na akong ipakatap mao na sa atong pagsukong sa Santissima Trinidad, tulo ka letter C. Credo, cult, o code. Kinahanglan maklaro nato kini mao unsay atong ituhuan. Credo, o kung sa atong ituhuan, ato usab i-put into worship. Kung mao'y atong gagkon sa atong pag-ampo, o kung sa atong i-ampo, mausap ang ato ang code, ang atong lihok, ang luhol na sa atong konsensya o ibagpa. Masato pa, kinintulo, kinahanglan, anaa. Karon sa atong santos nga ebanghelyo atong nadungog kini ginbuhaton. Nadungog nato kini una sa tanan atong mag-inaglisay kag ako sa atong pag-agtan pagtibaan sa pagsugod sa Kwaresma. Kini mao nga ebanghelyo atong nadungog. Mga buluhaton sa atong relihiyon unsa man pagtabang ngadto sa kinahanglan, pag-ampo
o pag-uasa. Mga igsoon ko diha ni Kristo, kung gamito nato katong hulmahan nato nakatunan sa Santissima Trinidad, credo, what we believe in, nagtuo ta na kinitawhanan ta Panginoon sa kinahanglan mo tabang ta. Nagtuo ta na diha sa pag-angkop ang Ginoo mamati kanato. So called worship. Ug nagtuo usab kita na diha sa ato ang pagpamatik sa pulong sa Dios, mutukmod kini kanato ngadto sa bihon buhat. We translate them into life, and so therefore code. Mga igsoon diha ang Kristo, kung unta sa panahon ni gipot naman ang pulong sa Ginoo, ilabi na ang Ebanghelyo, kanunay unta nato kining sakton aron atong isangyaw ang atong nasabot o ang unsa man gali atong isangyaw atong pagapuy-an. Kini karon ang pagtabang ngadto sa uban, ang pag-ampo o ang awhag sa sense of sacrifice, mga igsoon, unta mao'y maglanok-lanok sa atong alimpatakan o mausap ang maghatag kanatong kalipay sa atong dukan o mausap ang atong puy-an diha sa atong pinagaw-atlaw panimuyo. Amen.